www.baptistbohol.org. Tune in to Landmark Radio 106.9 FM, the best choice for sound Christian music. Landmark Radio 106.9 FM. Mudalit kaninyo ning tulumanon ang maayong balita. Ang maayong balita tungod kay ang makasasala kinahanglang makahibalo nga kalaglagan ang tumoy sa baliko niyang dalan. Tungod kay ang kaluwasan gitanyag nga walay bayad ngadto sa tanan. Apan ang katawhan buta niini nga kamatuoran. Tungod kay si Ginoong Hesus Kristo hapit na mubalik ug ang tanan kinahanglan mapasidan-an aron makapangandam. Gimugna kining tulumanon ang maayong balita. Og karon ania ang inyong magsisibya. Roma Kapitulo 10 versikulo 1 ngadto sa versikulo 2. Mga igsuon, ang tinguha sa akong kasing-kasing og pag-ampo sa Dios alang sa Israel mao nga sila unta mga luwas. Kay ako nagpamatuod mahitungod kanila nga sila adunay kasibot sa Dios apan dili sumala sa kahibalo. Langit ng Amahan, salamat nining ayong kahigayunan nga ako makasibya din sa kahanginan. Salamat sa panahon, sa oras ng imong ipil kanako sa pagmantala sa iyong pulong din sa kahanginan aron sa iyong na ang mga tao nga nakadungog ini maablihan ilang mga mata o kasing-kasing sa kamatuoran nga sila nagkinhalag kalawasan o nga dunay kalawasan di ni Kristo Jesus nga maangkon nila sa tumang kasayon tungod kay humanak kini sakripisyuhi, humanak kini paagasig dugo sa manluwas nga mo si Kristo Jesus. Ako na ampo kanimo amahan ng imong Holy Spirit mga-abli sa ilang hunahon na kasing-kasing aron kining mga kamatuoran mutuhop diha kanila. Ako na ampo nimo amahan nga pasaylo ako sa akong mga sala, hugasi ko sa balang dugo ni Kristo Jesus kay ako nagtuo nga ang sala ako mahimong babag sa mga pagsibya din sa kahanginan. Ang i-claim Lord ang kapasayloan pinagis sa ngalan sa imong butong anak nga mao si Kristo Jesus. Lord, ako na ampo kanimo amahan himo ang madaogon ang pagwali sa iyong pulong din sa kahanginan karong gabi una. Hatay kadaogan o ako nang ampo kanimo. Dugangi pa ang mga tao nga minaw ni mong programa. Sa ngalan ni Kristo Jesus, kini ang iabot pastamatan. Amen. Nang labay ang mga tuig sa imong kinabuhi, ikaw nagamangita maangkon ba ang kalinaw nga dili mulubat ang kalibutan way laing gidalit kaguol o kapakyasan lang hatagig higayon si Jesus karon nga mudumala sa kinabuhi mo. Siya lamang ang nasayod sa gihandom sa kanak mo, sa kasing-kasing mo si Jesus ang tagig higayon. Mga butang nga maka
naiibog sa mga pananaw. Malabay lamang tutuki, siya nga nagtubos kanimo sa krus. Ulong niya itisok sa dugan, maangkon mo kinabuhing wayot lana. Hatagig higayon si Jesus karon, nga mo dumala sa kinabuhi mo. Siya lamang ang nasayod sa gihandong sa kalag mo, sa kasing-kasing mo si Jesus sa tagig higayon. Sampay gihulat o nagapugong, siyang dalan kamatuuran o kinabuhi. Hatagi higayon si Jesus karon, na mo dumala sa kinabuhi mo. Siya lamang ang nasayod sa gihandog sa kalag mo, sa kasing-kasing mo, sa kasing-kasing mo, sa kinabuhi mo. Si Jesus hatagi higayon karon. Maayong hapon sa tanang mga naka-tune in sa Landmark Radio karong adlaw, Oktubre 10. Oktubre 10 no? Oktubre 8. 2020 adlawng Huwebes. So makiigsuunan, kumusta ka mong tanan? Ako mga pagtimbaya sa tanang mga naminaw sa Landmark Radio karong gabi una. O nang hinaot ko nga na mas kapiskay sa panglawas. Kalig-on sa panahon na bisan pa sa nahitabo nga pandemya kining pagkuyanap sa coronavirus. Ato lang gihinunuman makaigsunan nga atong safety ana sa mga kamot sa Ginoo. So ang labing importante nga atong prioridad karon nga mo sikit ta sa Ginoo, kay ang Ginoo dunay gahom sa pagpanalipod kanato gikan sa balatian o bisan pa sa paglugway sa atong kinabuhi kung gusto pa niya. So kay ang Ginoo may tag-iyas tong kinabuhi, mga dapat lang kita makigsuod sa Ginoo nga may tag-iyas tong kinabuhi. So akong timbayaon karon ang mga tigpaminawa nato sa atong programa. Kining maong Sibya, ang programa kini nga ang maayong balita, o kini si Pastor Aniano Morales, ikauban ninyo ning maong tulmanon. Kini ato pagsibya nagagikan diri sa Landmark Radio 106.9 FM, ang bugtong Christian FM station dinhi sa Bohol. O nagasibya kini gikan diri sa compound sa Bible Baptist Church nga naa sa Huntanosa Street, Zone 1, Barangay Tutulan, lungsod sa Dawes, nining lalawigan sa Bohol. Maayong gabi sa tanang o maayong hapon sa tanang mga naminaw. Atong tibiaon kini sila si ang Dikdikan family nga naa sa Kandikay, Dumalan, Dalagit, Cebu. Loloy Amancio og uban sa iyang asawag mga anak naa sa Saksak, Dalagit. Iyang mga anak sila si Dines, Lilian, Cherry og si Kenneth. Taga-Saksak, Dalagit, Cebu kini sila. Then si Brother Clifford Lau uban sa iyang misis nga si Joliana, iyang mga anak si Francis Xavier, si Arvin Cyrus nga naa sa Mantalongon, Dalagit sa lalawigan sa Cebu. Nagpasalamat tanong atong Sibya mo abot diha dapita. Si Marilyn Camarillo nga taga Argao, si Lorna Alvios nga taga Upper Dubdub, Argao,
Din si Luz Sapra nga taga Sibunga. Then sa Negros na atay tigpaminawan dito si Tsing Herrera sa Silay City. Okay, so di ana ta karon sa mga kapaisano nato, mga kapuso nato, kapamilya diri sa Bohol. Diha sa lungsod sa Clarin si Brother Marcial Rolida og sa iyang mga kauban sa pagtuo diha Kabog, Barangay Kabog sa Clarin. Then si Mrs. Imelda Lugsanay diha sa Bilar. Then si Junior Saliot nga taga Sagbayan nga ana nagpuyo sa Albor. Then si Brother Ricardo ug si Mrs. Narsing Aquino uban sa ilang silingan nga si Angeline Kunkun nga taga Cantigib Albor. Diha sa Taluto naatay tikmaynawan diha si Ma'am Rica Riquelio uban ni Mami Ting. Sa Barangay Sukulan diri lungsod sa Nawis na si Mrs. Bibi Bernaldez o si Mr. Greg Narciso. Sa Puruksay, Barangay Tutulan sa Nawis si Mrs. Sabrina de la Cruz. Sa Purok 3, Poblasyon Dawis, ang Ukat family, sila si Manang Carmen Ukat, si Gisirelin Ukat, si Jonathan ug si Glenn Ukat ug ang mga apo ni Manang Carmen dias Purok 3, Poblasyon Dawis. O niya naasad sila si Rene Balaba ug si Marlon Torregosa nga although tigpaminawan ni sila nato pero pag gini nagpahibalog at taga-asa ni sila. Hinaw nag-text ni sila sa kuha. Okay, so dias lungsod sa Baclayon naa sila si Brother Gilo og si Ma'am Hertrudis uban silang anak nga si Erica Rindon, ang Rindon family nga taga Tagihon sa lungsod sa Baclayon. Sa Barangay San Isidro naasad sila si Brother John Sagusay uban siyang asawa o mga anak og silang silingan si Manang Rogelia Juanilio. Okay. Onya diri sa Tagbilaran sa Buoy si Pastor Lito Balo uban si Mrs. Mrs. Daday Balo uban sila mga anak o mga kauban sa pagtuo dias Buoy. Dito sa Sikatuna naa si Pastor Bumbe Pipito uban sa kapikas o mga anak. Onya diri sa Barangay Mansasa na atay tikpinawan diha nga pasad gihapon nagpaila sa akoa. Okay? So kamong mga naminaw pag text mo i-indicate ang inyong kumpleto ngalan ha. Ay mo kaulaw sa inyong ngalan o sa inyong apelyido. Then address ninyo o niya kung mahimo i-indicate ninyo kung unsa man ang reception sa inyo diha sa mua. Klaro ba, tataw ba, or may pagkahagas-hagason. Nga na nga magis para ma-monitor na mo unsa maka-epektibo ang among Sibya diri sa Landmark Radio. O mag-usa ka tuig pa mi sa among operasyon. So maingon ta nga naa pa mi adjustment period kay simpre di man lalim ning mag-put up tag radio station. Pero sa kaluoy sa Ginoo nagtuo mi nga nahimo ming palangin sa inyo ha. Then naa sa CPZ North si GB. Although wala ni siya magpahibalo na kung asa gining iyahan no. CPZ North dao man ang giingon diri sa iyang text pero so Mr. GB salamat sa imong pagpahibalo nga naminaw daig ka ning maong programa. Then naatay bag-ong ni Kaila nga atong gihangyo nga maminaw sa itong programa. Sila si Mr. Elino og si Mrs. Terry Manlangit diha sa Barangay Tiptip nining lungsod sa Tagbilaran. Okay? Mga taga Tiptip nga naminaw karon maayong gabi kanyong tanan diha sa Barangay Tiptip. Nag-Bible study dito ila ka Mrs. Vicky Knowles ganina. So nakapanghatag tag mga basahon o nakapromota sa atong istasyon ang Landmark Radio dito.
o kini si Mr. Elino o si Mrs. Terry Manlangit usa ni sa akong gihangyo nga i-dial diha nila silang radio ang 106.9 FM. Okay, so alang sa tanang mga taga-Tiptip, maayong gabi inyong tanan, o sa tanang mga naminaw nato, mga bisan pa mga kauban na mo sa pagtuo, kauban na mo sa BBC Tutulan Dawis. Maayong gabi kanatong tanan. Okay, then akong espesyalon pag-greet ang akong nanay, si Mrs. Hipolita Morales, ug akong mga manghod diha sa Libertad Baclayon, si Sergio ug si Blas Junior Morales. Unya naa pa daay pod taga sitio kang Gining, although ang La Libertad karon murag by purok naman pero di ko ka-sure kung sang purok ang ilaha, pero kanang ilaha naa ginas kang Gining Libertad. Si Nana Lorita uban sa iyang anak nga si Ayen og sa iyang mga apo nga si Zizi og si Rixmond. So maayong gabi ninyong tanan diha mga taga kang Gining. Okay? So nahinaot ko makisuunan nga duda mo'y mapupok ng pagtulunan sa inyong pagpaminaw sa tong Sibya karong gabi una. Og alang kaninyong naminaw ni atong tulmanon na mention man ako inyong ngalan o dili o wala, akong ipahinungod kining sunod na tong kanta nga akong ipahinungod kaninyo. .9 FM, Landmark Radio. Daghang panahon nga gidapit ko ikaw, nga muadto ta sa simbahan sa pagampo, apan mi balibad ka nga wala kay panahon, kay daghan ang imong buluhaton. Naning kamot ka dinhi sa kalibutan, imong gipalabi ang bahandi nga kawang, way bili ang pagsimba sa imong hunahuna, tingalig magbasol ka ulahin na. Karon ang panahon alang sa kaluwasan, kung dawaton mo lamang si Jesus, siya mo pasaylo sa imong mga sala, sangpita lamang siya. Naning kamot ka dinhi sa kalibutan, imong gipalabi ang bahandi nga kawang, way bili ang pagsimba sa imong hunahuna, tingalig magbasol ka ulahin na. Tingalig magbasol ka ulahin na. Tingalig magbasol ka ulahin na. Alang sa mga naminaw karon, may among tinguha din sa Landmark Radio nga ikaw makakabaton og kay balo may tungod sa kaluwasan nga gikan gyud sa balaang kasulatan, dili kay gikan sa tong lalaing mga pagtulunan kay lalahi matag reliyon, pero magkausa mo gud to sa balang kasulatan, kay ang balang kasulatan hinatag man na sa Dios kanato. Suma sa tong mabasa sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 versikulo 16. Na iyon ang pulong sa Ginoo sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 versikulo 16. Ang tibuok nga kasulatan gihatag pinaagi sa inspirasyon sa Dios og mapuslanon alang sa pagtulunan, alang sa pagsaway, alang sa pagtulid, alang sa pagpahimangno diha sa pagkamatarong. So makisuunan,
ang Balaang Kasulatan gihatag pinaagi sa inspirasyon sa Dios. O tungod kay ang Dios may naghatag ni ini para kini sa atong tanan makaigsuonan. O kuno na may imong pagtulunan nga nahiuyon, nahalinya, mitakdo sa Balaang Kasulatan kana nga pagtulunan insakto na siya. Sa mapananglitan, nagtuo ka nga dunay usa lamang ka Dios. Sakto na siya kay ngano man naaman mabasa nato sa Balaang Kasulatan. Nagtuo ka nga si Kristo Jesus gipanganak gisamkon so sa kababaeng birhen. Naaman na sa kasulatan so tinud-anay na siya. Kung nagtuo ka nga ang Dios adunay tulo ka personas, mao ang Amahan, ang Pulong ug ang Balaang Espiritu Santo. Ang Pulong mao man na si Ginoong Hesus ang Dios nga anak. Kung nagtuo ka niya na nahisubay man na sa kasulatan, insakto ka niya na nga naman, subay man na sa kasulatan. Pero higala kung pananglitan ang imong pagtulunan na hisupak gani, nasukwahi gani, sa Balaang Kasulatan, hinaut unta nga daa kay kasing-kasing nga andam makurihian kanuman. Ang Balaang Kasulatan gihatag pinagi sa inspirasyon sa Dios. Wala kini sambog nga sayop. 100% kini nga putli. 100% kini nga gipreserbar. 100% kini nga gi-inspire o gihatag pinagi sa inspirasyon sa Dios. Mao nga ingon ang pulong sa Ginoo, mapuslanon kini alang sa pagtulunan. Mapuslanon alang sa pagsaway kung pananglitan doon na imong binuhatan nga naisupak sa Balaang Kasulatan, sawayon kaniini hinaut unta nga dili ka magmagahi sa mga kasing-kasing naka-espiritu nga andam masaway ug mabadlong pinagi kaniini. Kay hihatag man ni sa Dios. Di man ni kay tao ang naghatag ini. Alang sa pagtulid o sa doon na kahiwi nga mga binuhatan, hiwi nga kinaya, hiwi nga pagtulunan, tuliron pinagi sa Balaang Kasulatan. Alang sa pagpahimangno, pahimangnoan ka unsa angay buhaton, aron makurhian, aron matulid, aron mainsakto ang imong kasaypanan. Hinaut unta nga natay kasing-kasing, natay espiritu, natay pangunahuna nga anda mo dawat sa mga pagkurher, pagtulid, pagpahimangno sa pulong sa Dios kay pulong man ni sa Dios. Og mao man ni ang ablihan unya umaabot nga panahon suma sa Juan kapitulo 12 bersikulo 48, panahon sa hukmanan ang pulong sa Dios may ablihan, hukman kita base ni ini. Dili kita hukman base sa pagtulunan sa atong pare, pagtulunan sa atong pastor, pagtulunan sa atong ministro, dili. Ang gamiton sa paghukom kanato sa diyang maatubang kita sa hukmanan sa Dios, mao ang pulong ni Kristo kining pulong sa Dios. Asa mabasa sa Juan kapitulo 12 bersikulo 48 ato kanang basahon ng inang pulong sa Ginoo, siya nga nagasalikway kanako o wala nagadawat sa akong mga pulong. Take note, ingon si Kristo, wala nagadawat sa akong mga pulong. Hinaut unta higala nga dili ka usan ini. Hinaut unta nga kung makadungog ka sa pulong sa Ginoo, imo kining dawaton ang uban ang tumang pagpaubos. Kaya ang pulong sa Dios walay sayop kisamtang kitang mga tao. Masalaypon kita kay mga makasala kita. Ako balikon, Juan 12:48, siya nga nagasalikway kanako og wala nagadawat sa ako mga pulong, adunay usa nga nagahukom kaniya. Ang pulong akong nasulti, mao kini ang muhukom kaniya diha sa katapusang adlaw. Makahigalaan akong balikon, importante nga magpakabana, magsunod, mutamod kaniini. Tungod kay kining mga pulunga mao kini ang gamiton sa paghukom kanimo o maabot nga mga adlaw. Dili ka hukman base sa unsay mga patakaran, mga kalagdaan, mga pagtulunan sa imong iglesia, sa imong pundok, sa imong reliyon. No. Kay panalitan sa inyong reliyon, okay ra nang maghubog-hubog, okay ra na manugal, okay ra nang okay ra nang bisyo.
Oh. So sa ato pa ay ining abot sa hukmanan, mayon ang Ginoo, sige kamo kay okay ra man ang bisyo sa inyong membro lakaw. Hukmin ang inyong membro katong mga nagbisyo, okay ra to siya ay lang to dinog siluti kay okay ra man sa inyong reliyon. O kamo dire kay gibawal man ang bisyo sa inyong reliyon, kung naay membro ninyo diha sa inyong paghukom nga nagbisyo, sige siluti sila kay sa inyong reliyon bawal ang bisyo. Kada kong kahanggubot anang panahon na no? Pero magkaisunan dili ingon ana ang paghukom sa Dios kanato. Ang paghukom sa Dios kanato base sa iyang pulong, base sa kasulatan. Mo na kita kinahanglan mahibalo, kinahanglan masayod, kinahanglan mamalandong, mutamod sa pulong sa Dios. Kaya naman, mao kaning ablihan, umawot nga panahon sa ato sa hukmanan, ug hukman kita base ni ini. Okay, hinawat ko magisunan nga mabutan gina sa tungtungan kasing-kasing. Hukman ta base sa pulong sa Dios. Nan karon magkisunan dili ta karon sa atong gibasa kanina ang Roma kapitulo 10 bersikulo 1 ug 2. Diin ang ingon si Apostol Pablo nga iyang giampo ang iyang mga kataginasod. Ang mga Israel nun sumala sa pulong sa Ginoo, ingon si Pablo, Roma kapitulo 10 bersikulo 1 ug 2, mga igsuon ang tingwa sa kung kasing-kasing sa pagampo sa Dios alang sa Israel mao nga sila unta mga luwas. Ako balik og basa ha. Mga igsuon ang tinguha sa kung kasing-kasing og pagampo sa Dios alang sa Israel mao nga sila unta mga luwas. Bersikulo 2. Kay ako nagpamatuod mahitungod kanila nga sila adunay kasibot sa Dios apan dili sumala sa kahibalo. Makaigsuonan giampo ni Apostol Pablo ang iyang katiganasod mao ang Israel. Nagpasabot kay giampo man niya sila. Unsay pagampo ni Apostol Pablo alang kanila nga sila unta mga luwas. Nagpasabot nga unta sila dili maimpierno, maluwas sila. Abi ninyo makahigalaan, may nungdanon gyud nga ikaw nga kung Kristohanon ka, kung nagkaangkon ka nagkaluwasan, iampo nimo ang imo mga silingan, mahal sa kinabuhi, igsuon, kaila, classmates, kung mahimo ka tagibaryo, nga maluwas sila. Kaya di baya lalim mga higala kung sila mahiadto sa linaw nga kalayo. Kaya unsa may tuwa sa impierno di ay. Atong basahon mga kahigalaan, mabasa na to sa Marcos kapitulo 9, bersikulo 43 ngadto 44, di nang ingon ang puno sa Ginoo, og kon ang imong kamot makapakasala kanimo, putla kini. Mas maayo pa alang kanimo sa pagsulod sa kinabuhi nga pungkol kaysa adunay duha ka kamot nga muadto sa impierno ngadto sa kalayo nga dili kayod mapalong, diin ang ilang ulo dili mamatay og ang kalayo dili mapalong. Doon na rabay ubang pagtulunan mahigala nga ang impierno kuno maukuno ang lubnganan mahigala ayon taon kamugtuon niya na kay wain taw kalayo sa lubnganan nga dili mapalong. Wala say ulod na sa lubnganan nga dili mamatay, kun pananglitan doon na may patay diha nga giulod, mamatay ra man gihapon ang ulura kay nganuman. Kung maabog na ng patayng lawas nga gikutkot sa mga ulod, mga matay na sila. Di in taon lubnganan ang menteryo, ang impierno. So na ang pulong sa Ginoo nga sa impierno doon ay kalayo nga dili mapalong. Doon ay ulod nga dili mamatay. Unsa pagyod? At mga basa dili makaisuonan sa Mateo kapitulo 13. Akong basahon, Mateo kapitulo 13, bersikulo 42. Atong sugdon sa bersikulo 41. Okay, nagyan din eh. 41, Mateo 13, 41. Ang anak sa tao mupadala sa iyang mga anghel, og sila mutigom pagawas sa iyang ginharian sa tanang mga butang nga
makapakasala og kanila nga nagahimo og dautan og mutambog kanila ngadto sa hudno sa kalayo. Adunay pagminatay og pagkagot sa mga ngipon. Okay, tiyan mo na. Di ni intawon lubnganan lang. Kaya tiyan mo na ang mga anghel, tigumon ang mga sasala na itambog lang ato sa lubnganan. Na naaman diri nga adunay pagminatay og pagkagot sa mga ngipon. Sa impyerno magkaigsoon dunay pagkagot sa mga ngipon, dunay pagminatay nga naman sa hilabihang kainit, hilabihang kapait, kauhaw. O magkagot ang mga ngipon sa hilabihang pagmahay nganong wala naminaw sa diyang gisangyawan o kamo mga naminaw karon. Hinaut-unta nga muhatang mugbili sa pulong sa Dios ang kisibya diri sa kahanginan. Ang among tumong sa mapagsibya dinhi nga masayod ka nga dunay kaluwasan diha ni Kristo Jesus. Giuluhan kining maong programa og ang maayong balita. Nganong maayong balita? Doon na may maayong balita. Kay gumikan sa kamatayon ni Kristo Jesus sa krus nga mao'y gitubos ang atong kasalanan. Doon na kay gayunan nga makasud sa ginharian sa langit. Bisan unsa pa nimo kadautan, bisan unsa pa nimo kabisyoso, bisan unsa pa nimo ka makasasala ug pagkalabingasan, bisan unsa pa nimo kang ngilad, dunay paglaom sa kalawasan diha ni Kristo Jesus. O gani ang maong kahigayunan o paglaom, pwede nimo maangkon ug masiguro kung ikaw maghinulsol sa imong kasalanan, mo paubos sa imong kalingon, mo angkon ka nga di ka makaluwas sa imong kalingon o mutawag ka kang Kristo alang sa kaluwasan sa imong kalag. Mahigala, pait ang taon kaayo kung ang mga tao matambog ngadto sa linaw nga kalayo. Tiya mo ba na iyon diri adunay pagminatay ug pagkagot sa mga ngipon? Maisuunan, ikaw nga naminaw karon kung nagkaangkon ng kagkaluwasan, di ba di ka angay magpakabana sa imong mga ginikanan kung sila wala pa makadawat sa Ginoo? Di ba di ka angay magpakabana sa imong maigsuon? Di ba di ka angay magpakabana sa imong mga igagaw, mga kaparentihan, kahigalaan, classmates, kauban, kaila, katigi baryo, katigi lungsod? Basin gani usbisan kinsa mahigala. Ha? Kaya batag tao nga ikahinagbo nimo kalag bayan na siya. Umaabot ka panahon, pwede nga atuwa siya sa langit o to sa impyerno. So kung panalitan Kristohanon ka, kung ikaw nakaangko nagkaluwasan, importante gyud nga muhimo kag butang aron ka ng mga tawhana mahibalo sa kaluwasan. Di man tingali sila mutuon nimo, pero base na lamang nga unta di na sila kamahay nimo sa dihang muatubang na kamo, muatubang na sila sa hukmanan. Dito ganina sa barangay Tip-Tip ang hatag kong mga basahon dito. Ha? Pasalamat ko nga midawat sila. Hinatunta ang ilatong gibasa. Doon ay balay nga nagpadayon ako dito. May bat-bat kung nilas dalan sa kaluwasan. Ako silang gigiyahan sa pag-ampo, sa pagdawat sa Ginoo. May ampo sad sila. Hinatunta ang kinasing-kasing to. Kaya magkikiwas ng kasing-kasing yun. Mahigala nga naman, umawat ng panahon. Muatubang sila sa hukmanan. Tingali magkasugat ang ilang imong pananaw, silang pananaw. O kung wa kay gihimo para nila nga unta nahibaw ka sa kalawasan, tulisukon kanila. Mahayan kanila nganong sila na impyerno kay wa gid ka musulti kanila sa maing balita sa kalawasan unta nahibaluman ka. So alang sa mga kahigalaan namo nga amo nasangyawan, nabistaan na gisultian mo na sa kalawasan, tingali gisamukan mo namo, tingali nakabalda man sa inyong mga buluhaton, pero higalang amo nang gihimo tungod kay gusto namo nga mahibalo ka sa dalan sa kalawasan nga anaa ni Kristo Jesus. Kaya manubag kami sa Dios umabot nga panahon ni ana kundi kami muhimo sa maong butang. So muna dapat yun musulti mi. So sa kabahay ni Apostol Pablo magkaisunan, giampo niya ang mga Israel nun. Doon na siya kahingawa sa iyang mga katagi nasod. Kaya nga naman, looy in taon kaayo ang mga tao maimpyerno.
Atong paninagbasa og batbat kini maong bersikulo magisunan. Atong balikan na gud ang Roma kapitulo 10 bersikulo 1 ug 2. Okay, mga igsuon, ang tinguha sa kong kasing-kasing og pag-ampo sa Dios alang sa Israel mao nga sila unta mga luwas. Mao na pag-ampo ni Apostol Pablo na sa bersikulo 1. Sa bersikulo 2, kay ako nagpamatuod mahitungod kanila nga sila adunay kasibot sa Dios apan dili sumala sa kahibalo. Kasibot sa Dios. Kini din mga Israel nun, doon na sila kasibot sa Dios. Doon na sila mainiton nga tinguha mga lagad sa Dios. Kaya mo man ang kasibot, mainiton man na, kadasig man na. Apan, subo palandungon nga dili sumala sa kahibalo. Nan karon asa man din nato makit-i ang kahibalo. Ha? Naghisgot man ni kalawasan sa ato pa, kini nga kahibalo nga atong makita magisunan kining kahibalo nga may kalambigitan sa kalawasan. Asa mato makit-i ang mong kahibalo? Atong basahon sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 15 din yun din ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 15. O nga gikan sa pagkabata ikaw nahibalo na sa balaan nga kasulatan nga makahimo sa paghimo kanimo nga maalamon ngadto sa kalawasan pinaagi sa pagtuo diha ni Kristo Jesus. Mga kahigalaan, ang kahibalo di ay sa kalawasan maangkon lamang nato pinaagi sa balaang kasulatan. O gani kini si Timoteo makaisunan kay mao man gisulatan ni Pablo ning sulat. Miingon si Apostol Pablo nga gikan pa rin sa pagkabata ni Timoteo. Nagakato na siya sa kasulatan. Nasayod na siya sa kasulatan. O kining kasulatan, sumala diri, ingon siya nga makahimo sa paghimo kanimo nga maalamon ngadto sa kalawasan. Maalamon ngadto sa kalawasan. Maalamon, nagpasabot nga dunay kahibalo. Dili ignorante. Maalamon nagpasabot nga di intaon mailad. Mahigala, yes. Subo palandungon nga usahay ang mga reliyon. Mapasangin lang nga panapi, pangilad, kaya nga naman. Mura man sa gyud ubay reliyon nga nanapi o nangilad. Kana di ay mo ingon ta nga mubayad mo kurta sa simbahan para inyong kalag sa inyong parinti malangit. Mahigala ilad in taon na di in taon at tinuod. Kaya di in taon pinagis kwarta ang tao maluwas. O sige, halad mo kwarta kay aron matabangan ang inyong mga parinti, mga lulo, mga apuhan nga matay nga sila mahawa sa purgatorio o mada sila nga sa langit. Kay kung maahon pa na higala in taon ang mga tao nga di makaabot mo bayad o kwarta sa simbahan. Maayo lang lagi ang mga tagiyahan og mall. Maayo lang lagi ang mga tagiya sa Gaisano. Maayo lang lagi ang mga tagiya og airline company, shipping company, ang tagiya sa Light Ferries, ang tagiya sa Asia Pacific, Cebu Pacific, Gaisano, Alturas, sa pa ubang mga mall din ICM, Plaza Marcila, uban pa mga mall. Kidato man na sila. Ang mga manegosyante, sama ni Lusyutan, kada mga gukungwi. O unsa pa nang uban kana mga tag-iyas is a mall. Mga isunan, mga dato na sila kung pinaagi pa ana ang pag-adto sa langit in taon, pabor na sila, mga langit na sila tanan. O na in taon ang mga manananggutay, ang mga manukdukay og bato, ang mga market vendor, ang mga sika driver, mga habal-habal driver nga in taon ang kita, maglisod unta gani uban magkapakaon sa ilang pamilya katulo kay kayo sa kadlaw. Unsa man tanan na paghatag og kwarta simbahan para sa kalawasan sa ilang mga parinti. So in taon ay ilang mga parinti mga impierno di ay kay di man sila maghatag og kwarta alang kanila. Pero pag isuon na di man na mao, dili na mao sumana sa pulong sa Ginoo.
Dili na mao sumana sa balang kasulatan. Kaya sa kasulatan, ang kaluwasan libre, walay bayad kay nganuman gitubos na katakit ni Kristo Jesus pinagi sa kamatayon sa krus. Mahigala ang kaluwasan in town. Grasya ni og kaluoy sa Dios. Nga sa diyang usa ka tawo maghinulsol sa iyang kasalaanan. Sa diyang siya mudangop sa Ginoo uban ang pagpakiluoy. Musalig sa sakripisyo ni Kristo Jesus nga may bugtong bayad sa iyang sala. Maangko niya ang kaluwasan mahigala. Maangko niya ang kaluwasan. Maminutag laing Kristohanong awit. Alang sa tanang mga naminaw karon, ani ay laing Kristohanong awit. Pagkasubo nga pamalandungon nga ang taong sama ko may katungod sa pagpangandoy sa langit nun nga luna. Kay ang sala mao'y hinungdan sa himaya akong nakapsan. Kining tanan na kong bayaran sa impyerno pag-aantusan. Grasya o kaluoy akong gikinahanglan. Kaya ko walay kagahom sa pagluwas sa akong kalag. Amiling dugo lang ang tubag nga giula dito sa krus. Kini makaplagan diha kang Kristo. Pagkatahong nga pagahandumon sa gibuhat ni Jesus, wala niya gitalikdan kaula o kasakitan. Gugma niya mao'y hinungdan nga ang langit iyang gibiyaan. Akong sala iyang gipasan aron ako may kaluwasan. Grasya o kaluoy akong nabatunan. Gihatag niyang walay langay ang relasyong di ko angay. Dakong pabor di mabayran sa salapi o bulawan. Angay nga lagaran si Kristo Jesus. Kinsa ko nga pagkamatyan sa halang dunog balaan nga gipakasadan. Grasya o kaluoy akong nabatunan. Gihatag niyang walay langay ang relasyong di ko angay. Dakong pabor di mabayran sa salapi o bulawan. Angay nga lagaran si Kristo Jesus. Dakong pabor di mabayran sa salapi o bulawan. Angay simbahon pasalamatan. Alagaran si Kristo Jesus. So makaisuunan ang kahibalo sa kaluwasan ato lamang kanang makaplagan diha sa balaang kasulatan. Yes, dunay mga pagtulunan may tungkol sa kaluwasan gitudlo sa ato mga leader sa ato mga reliyon.
Pero kung pananglitan ang ilang pagtunon-an sukwahe gani sa balaang kasulatan, barugi ang naas balaang kasulatan kay pulong na sa Ginoo. Akong balikon, kung pananglitan ang pagtunon-an nga gitudlo kanimo sa imong leader sa reliyon, sa inyong magtutudlo, nasupak gani, nasukwahe gani, sumala sa gitudlo sa balaang kasulatan, barugi ang balaang kasulatan. Unsa giingon sa Isayas kapitulo 8 versikulo 20. Isayas 8:20, naingon ang pulong sa Ginoo, ngadto sa balaod ug ngadto sa pagpamatuod, kung sila wala nagsulti, sumala ngadto niini nga mga pulong, kini tungod kay walay kahayag diha kanila. Ako balikon, ngadto sa balaod ug ngadto sa pagpamatuod, kung sila wala nagsulti, sumala ngadto niini nga pulong, kini tungod kay walay kahayag diha kanila. Paiso na utana ko, kana bang pagtulunan sa kaluwasan nga gitudlo kanimo sa imong ipaapilan nga reliyon, na hiuyon kana sa Biblia? Hukman na ba ito sa Ginoo sumala sa Biblia, sumala sa balaang kasulatan? Mangutana ko, sa inyo bang pagsimba, gitudluan ba mo pinaagi sa Biblia? Gidasig ba ka og inyong kaubanan sa pagsimba nga mubasa og Biblia? Sa pagtudlo ba sa inyo ha, gipakita ba litra por litra nga mabasa sa Biblia ang pagtulunan nga gitudlo sa inyo ha? O opinion lang kana, say-say lang kana, bat-bat lang kana sa imong magtutudlo o sa inyong reliyosong leader? Kaya nga naman, mahigala ang kaluwasan sa tao, hilabihan ka mahinungdanon. Naingon ang pulong sa Ginoo, mag-unsa man kung maangkon sa tao ang tibok kalibutan o malaglag ayang kalag. Mag-unsa man kung bright ka sa daghang mga butang. Bright ka, maalamon ka sa tanang pasikot-sikot sa kinabuhi. Pero sa usa ka butang, mahitungod sa kaluwasan, wala ka kahibaw, wala ka nakasiguro, kay wa ka tudluwi sa insakto. Mahigala, barugi gayod ang anaa sa balaang kasulatan. Ako balikon, matubang ta sukmanan sa Dios umabot nga panahon, dili ba yata hukman sumala sa gitudlo sa tua sa atong mga reliyosong leader, kundi sa unsay mabasa diya sa pulong sa Dios. Importante kay makikilaan nga ikaw dunay kahibalo sa pulong sa Ginoo. Momentaw nga pagdayong kayab sa Ginoo sa langit, gisugo niya iya mga apostoles nga unsa gani? Manglakaw og tudluan. Di ka lang nga dunay pagtudlo. Nga naman, pinagis pagtudlo ang mga tao mahibalo sa kasulatan o mahibalo unsay gisulti sa kaluwasan, mahitungod sa kaluwasan. Ha? So kini kasulatan magisuunan sumala sa ikaduhang Timoteo 3:15. Ako baliko na. Ang ikaduhang Timoteo 3:15 nagaingon nga, og nga ikaw og nga gikan sa pagkabata ikaw nahibalo na sa balaan nga kasulatan nga makahimo sa paghimo kanimo nga maalamon ngadto sa kaluwasan. Maalamon ngadto sa kaluwasan. Mga tanak ko, sa inyo bang panagtigom gitudluan mo mahitungod sa kaluwasan? O gitudluan lang mo og mga maayong pamatasan, gitudluan mo saan pagkagihula halobilo sa imong kaingon, mga pag-atubang sa stress, mga pagkinabuhi nga akseptado sa katilingban, mga kahigalaan in town. Nindot man nang mabutanga, pero ang pinaka-importanteng butang nga angay matun-an nato, mahiwatluan nato, makatuna nato, maogyod ang mahitungod sa kaluwasan. O kining kasulatan magkisuunan ang prioridad nga gitudlo ginya. Maoning kasulatan sumala sa ingon ni Apostol Pablo, o nga gikan sa pagkabata ikaw nahibalo na sa balaan nga kasulatan nga makahimo kanimo sa nga maalamon na
nga makahimo sa paghimo kanimo nga maalamon ngadto sa kaluwasan. Yes, doon daghang mga hilisgutan nga angay makatunan sa katao. Pero ang kasulatan magkaisuunan nagahatag yung gibugaton mahitungod sa kaluwasan. Duhari atong paingnan makaisunan kung matay ta. O kung moadto ta ning lugar di na ta kabalik. Muna importante kaayo nga ning kinabuhi nahibalo ka kung asa ba imong kalag na luwas ba ka na siya o wala. O pasalamat ta nga pinaagis bala ang kasulatan dunay kaalam nga ato makatunan o kanang kaalam may kalabutan sa kaluwasan. So ang mga Israel noon makaisunan giampo ni Apostol Pablo kay sila dunay kasibot mahitungod sa Dios pero dili sumala sa kahibalo. Dili sumala sa kahibalo. Okay. Kini pong kahibalo sa pulong sa Dios magisunan di po ni basta-basta maangko nato. Dili tungod kay pabaraytanay ni siya o pataasay ni edukasyon o pa daghanay ni diploma. No. Atong basahan makisunan unsay requirement nga kining pulong sa Ginoo na sa Biblia makatunan nimo. Okay. Diritas panultihon kapitulo 2 bersikulo 1 na diritas largo ta sa bersikulo 6. Yun din niyo. Ako basahon ha. Panultihon kapitulo 2 bersikulo 1. Anak ko, kung ikaw mo dawat sa akong mga pulong og mutipig sa akong kasuguan uban kanimo. 5. Nan ikaw makasabot sa kahadlok sa Ginoo og makakaplag sa kahibalo sa Dios. 6. Kay ang Ginoo nagahatag og kaalam gikan sa iyang baba nagaabot ang kahibalo ug pagsabot. So magisuunan di ay question kung ang Dios mohatag magkahibalo. Di ay question kung mohatag ba ang Dios og kaalam. Di ay question kung ang Dios mohatag pagsabot. Kay tataw kaayong pulong sa Dios magisuon ng iyong sidri. Kay ang Ginoo naghatag og kaalam gikan sa iyang baba nagaabot ang kahibalo ug pagsabot. Willing andam di ang Dios mohatag og kahibalo. Andam ang Dios mohatag og kaalam ug pagsabot. Pero ang requirement magisuon mao ni naa sa bersikulo 1. Anak ko, kung ikaw mudawat sa akong mga pulong. Mudawat sa akong mga pulong. Mahigala unang gibutang gid ay aron ang pagtuon sa pulong sa Ginoo mahimo nga puslano nimo aron do na kay kahibalo, do na kay pagsabot og kaalam makuha ka niini, mudawat ka sa mga pulong sa Dios, ingon nga pulong sa Dios gyud. Abi nimo nganong daghang mga tao nagbasa kuno hayng Biblia pero wala gyud mahibalo labi na sa kaluwasan. Nganong moingon ta nga wala na kahibalo sa kaluwasan kay kung pangutan-on nimo, sir, ma'am, manang, manoy, nakibalo ka ba kung na imong kalag mo ato sa langit kung mamatay na? Mayon sila, kinsa bagoy makibalo. Nanigulang naman kadi ko sa kong reliyon, wa pa may katugkad gani. Diba? Daghang mga tao may nana. Gusto na ipasabot nga ang tao di gyud mahibalo. Anak ra kung ta mahibalo og mamatay na ta. Mahigala, kung di ka mahibalo sa matang buhi pa, labi na nga kung mamatay na ka, di ka kahibalo. Pero mag-isunan na mauni. Dunay pulong sa Dios nga diin diha makpupo na to ang kahibalo mahitungod sa kaluwasan. O gani si Timoteo, ingon si Apostol Pablo nga, o gikan pa sa pagkabata, tiyan mo na, bata pa di ay si Timoteo, aduna na say kahibalo mahitungod sa kaluwasan. Diba? So sayang di kayo kita mga dagko kung kita di ta kahibalo.
Kaya ang bata kani si Timothy bata pa siya, hibalo naman siya. Ang question di na to, ang problema na to mao ni dili ta mo dawat sa pulong sa Ginoo. Di atong questionon ang pulong sa Ginoo. Panalitan na ikaw ng pulong sa Ginoo, ha? Sumala sa buhat ko 12 nga wala na ilaing ngalan nga gikahatag dinhi sa silong sa langit, diin pinaagi ni kita kinahanglang maluwas kang kinsa ngalan ni Kristo Jesus. Na kay di man usala ang kadaghanan sa mga ang ubang mga tao ubang reliyon kay di man matuo nga sa ngalan lamang ni Kristo Jesus. Di pud pwede nga si San Miguel. Di pwede San Pedro. Di pwede si Mama Mary. Gitataw na sa Biblia. Ingon si Kristo nga, ako mo ang dalan, ang kamatuuran o ang kinabuhi. Walay bisan kinsa nga moadto samahan apan pinaagi ka nako. Gikan mismo sa baba ni Kristo Jesus, miingon siya. Wala na ilaing dalan sa kaluwasan kundi siya lamang. Pero kadaghanan sa mga tao di man motuo. Imbes dawaton ang pulong sa Ginoo, questionon man noon. Mao na ingon ang nagsulat sa panultihon, anak ko. Ha? Anak ko, kung ikaw mo dawat sa akong mga pulong o mutipig sa akong kasuguan uban kanimo, di man ta mo dawat, ato mang questionon, ato mang lalison hinuon ang pulong sa Ginoo. Ingon si Apostol Pablo adto sa magbalantes manungguan, tumuo ka sa Ginoong Hesus ug ikaw maluwas og ang imong panimalay. Unsay gustulti ni Apostol Pablo ug ni Silas gani? Gipangutana sila, mga sir, unsay kinahanglang buhaton ko aron ako maluwas? Ha? Sincero nga pangutana. Straightforward nga pangutana. Unsay kinahanglang buhaton ko aron ako maluwas? Nganong makaingon ta nga sincero tungod kay nag-share ang taon ang nangutana kang Pablo ni Silas. Mga sir, unsay kinahanglang buhaton ko aron ako maluwas? Unsay tubag ni Apostol Pablo ni Silas? Tuo ni Ginoong Hesus Kristo o ikaw maluwas og ang imong panimalay. Maingon man unta, ha? Pagtuo ra? Gihimo man ninyong sayon ang kaluwasan? Gisayon-sayon man lang ninyo ang langit? Di ba? Daghang masulti ana. Mahigala, ang tao nga mingon ana mahigala, masabot lang puta kay wa man gud po sila kahibalog sa kasulatan. Ha? Kasagaran sa mga tao mutuon sa kasulatan aron man pagpakiglalis, pagpakigdebate, o di man gud natutukan og tun-an unsay naa sa sulat diha nga ipamanandong para manandungan para sa ilang kaulingon. Nganong nahimong sayon alang nato ang kaluwasan? Unas tanan tungod kay ang Dios nga gusto mo luwas nato, nahigugma nato, gugma ang motibo sa Dios nga maluwas kita. Sa Juan kapitulo 3 bersikulo 16 ingon diha, kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan. Nga iyang gihatag iyang bugtong anak. Unsay nag-aghat sa Dios nga gihatag na iyang bugtong anak ari kanato, ang gugma niya. Nan karon kun usa ka persona na higugma nimo, lisod-lisoron ba dahil sa nimo aron maangkon niya ang pinaka-importanteng butang nga kinahanglan niya maangkon? Kamong mga ginikanan nga nahigugma sa inyong anak, lisod-lisoron ba ninyo inyong mga anak aron nga matabangan ninyo sila sa ilang problema? Na iyon sa Roma 5:8, apan ang Dios nagapakita sa higugma nga ni kanato pinagi niini nga samtang kita mga makasala pa, si Kristo namatay alang kanato. Gihigugma ta sa Dios bisan gani sa panahon to nakasala pa ta. Naglunang pa ta sa kasalanan, gihigugma ta sa Dios. Giyon sa pagpakita niya, gihatag na iyang bugtong gipakataong anak mo si Kristo Jesus. Namatay alang kanato. Unsay nag-aghat sa Dios, nahigugma si nato. Nan karon, kay nahigugma man kanato ang Dios, iya ba dita nga lisod-lisoron? Una-una ako no. Ang nag-aghat sa Dios nga iyang gihatag sa Kristo Jesus mao nga iyatang gihigugma.
Ikaduha, si Kristo Jesus mo'y nagbayad sa itong mga kasalanan. Ay ang kamatayon sa krus, ay ang pagsakripisyo dito, ay ang pagbitay dito og 6 ka oras. Siya sagpa, giludan, gilatigo, nagguhay-guhay ay ang lawas, ay ang 2 ka kamot, gilagbasan sa langsang, ay ang 2 ka tiil, gilagbasan sa langsang, ay ang ulo, gikunahan og tunok. Gidugsak og bangkaw ang kilid, may agas ang dugo. O ang sakripisyo sa krus, mo'y naghugas sa itong kasalanan. Nan karon kay si Kristo may nagbayad ng sala. Di ba di ay mahimong sayo na lang nato ang kaluwasan kay si Kristo may nagbayad ng kasalanan? Mahigala, ingon ang Biblia sa Roma 6:23, kay ang bayad sa sala mo ang kamatayon. So doon ay namatay alang sa itong kasalanan o kana mo si Kristo Jesus. May nagbayad. Ang sumpay sa mga bersikulo nag-ingon, apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing dayon. Di mo na, gasa sa Dios kinabuhing dayon, na apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing dayon, pinaagi ni Jesus Kristo nga atong Ginoo. Kanang pinaagi man ni Jesus Kristo, siya man ang namatay sa krus bayad ng kasalanan. Siya may nagtubos nato. Siya may gilansang sa krus. Siya may nagsakripisyo. Pagtubos ka nato, so pinaagi ka niya ang kaluwasan. Og ingon Biblia, ang kinabuhing dayon gasa. Doon na may gasa nga pabayaran. Doon na may gasa nga imong serbisyuhan aron maangkon nimo. Wala magigalaan. Ang gasa ihatag nga libre. So kana na lang kamatuoran na ang naghatag sa atos kaluwasan ang Dios, nahigugma ka nato. Si Kristo ang mibayas ng kasalanan. Ikatulo, ang kaluwasan giingon nga gasa. Nan karon kay gasa naman. Human naman bayri sa kamatayan ni Kristo Jesus. Ang naghatag nato niini higugma man nato. Di ba di katuuhan nga himuong sayon sa Dios alang nato ang kaluwasan? Og mao man gid na, ha? Ingon si Kristo Jesus, ingon ang pulong sa Dios. Kay ang Dios na higugma pag-ayo sa kalibutan nga tungod ni ana, gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang sibisan kinsa nga nagatuo diha kaniya dili malaglag. Apan adunay kinabuhing walay katapusan. Unsay gi-require sa Ginoo? Mutuo kaniya. O kanang pagtuuha mo na ang muawhag nimo nga mutawag ka kaniya. Sama sa kriminal dito sa krus, mihangyo sa Ginoo, Ginoo, hinumdumi ako kung tuwa ka na sa imong ginharian. Unsay tubag sa Ginoo? Sa pagkatinud ako mag-iyon kanimo karong adlaw, ikaw muuban ka nako sa paraiso. Doon na ba'y nahimong maayo ang maong kriminal? Nagbautismuhan ba to siya aron siya malangit? Nakatuman ba to siya sa makasuguan sa Dios aron gantihan siya nga luwason siya? Wala gyud. Ang iya nagpakiluoy lang sa Ginoo, Ginoo, hinumdumi ako kung ikaw nag-abot na sa imong ginharian. O sa tubag sa Ginoo alang kaniya. Sa pagkatinuod ako mag-ingon kanimo, karong adlaw muuban ikaw kanako sa paraiso. Kung kita patingali ang naa sa lugar sa Ginoo, ingon ta nga tumana usa ang kasuguan sa Ginoo para malangit ka. Uy, pagpabautismo usa, pagbabunyag usa. Uy, baguha usa among kinabuhi. Dako ka makasala kay kawatan ka kriminal ka. Pero di una ang tubag ni Kristo Jesus maisunan. So makita nga ang pangunahuna sa Dios, ang pangunahuna ni Kristo lahi ra gid kaayo sa pangunahuna sa daghang mga religious leader. Ang situbag niya sa mga kriminal, sa pagkatinuod, ako mag-iyon kanimo, karong adlaw, muuban ikaw kanako sa paraiso. Mga higala nga naminaw karon, sayang kaayo, dunay daghang mga tao nga masibuton kunuhay sa pagpangalaga sa Dios. Pero wala nakaangkog kaluwasan, ngano man, ang ilang kasibot dili pinasubay sa kibalo. Asa makaplagi ang kibalo? Diya sa balaang kasulatan. Ngano ang mga tao di makadawat sa kibalo? Di sila mo dawat sa pulong sa Ginoo.
Miingon ang Panultihon Kapitulo 2 versikulo 1, Anak ko, kung ikaw mo dawat sa akong mga pulong o mutipig sa akong kasuguan uban kanimo. 5. Naan ikaw makasabot sa kahadlok sa Ginoo o makakaplag og kahibalo sa Dios. Kaya ang Ginoo muhatag og kaalam gikan sa iyang baba mag-aabot ang kahibalo og pagpanamot. Sayang lang kaayo. Di sila makaangkon sa kaalam, kahibalo, o pagsabot, kaya di sila mo dawat sa unsay nasulat sa balang kasulatan. Mahigala, hinaon tang ikaw na minaw karon, dili ka na ingon ni ana. Mahigala, salamat kayo sa iyong pagpaminaw. Panikamuti, siguro ang yun ang imong kalawasan. Hapit na baya mo balik ang Ginoo. Sa halayo dito sa bungtod siya nga nagalingkod. Gidul siya sa mga tinunan kay pangutanon. Unsa ilhanan sa imong pagbalik, unsay imong ikaingon. Pagbantay mo nga dili mahisala agayud. Kay daghan unya ang mutunghang nga mini nga Kristo. Makadungog ka mo, gubatog ang kagulian. Kini mahitabo gayud ang pandili mao ang katapusan. Kay kuwaon sa Dios ang iyang mga katawhan. Ang Ginoo gayud ang manaog ikan sa langit. Ang trumpeta sa Dios patungo na sa manulunda. Ang nangamatay diha kang Jesus mabanaon niya. Sa gawon uban kaniya kita dito sa langit. Mubalik siya, mubalik siya, mubalik ang Ginoo. Ug unya mo abot ang dagkong mga kasakitan. Ang adlaw mangit-ngit mga bituon ug ang bulan. Mga tayog ang gahumog ang butang dito sa kawanangan. Ug dunay kagulanan sa tanang kanasuran. May dagkong dinaguk sa balod sa kadagatan. Malibog ang tanan, mahadlok ug panguyapan. Sa kalisang sa mga panghitabo sa tibuok kalibutan. Mangandam ka karon kay dulang katapusan. Ang Ginoo gayud ang manaog ikan sa langit. Ang trumpeta sa Dios patungo na sa manulunda. Ang nangamatay diya kang Jesus